17 ka mga LGU sa lalawigan sa Sugbo ang misuspenso na sa klase sa mga tunghaan karong adlaw isip pagpangandam sa epekto sa bagyong Mawar nga gikatakdang musud sa nasod. Samtang mga sanga sa kahoy sa daplin sa karsada sa dakbayan sa Sugbo gipamulungan na aron di maghatag og peligro sa mga tao. Niyang report. Naabtan sa GMA Regional TV, balita misdag kini mga sakop sa probe nga namulong sa mga sanga sa mga kahoy daplin sa kalsada diya sa barangay Carita, Dakbayan sa Sugbo. Gibugkos usab nila mga wire sa mga telcos. Kabahin kini sa pagpangandam sa Dakbayan sa posibleng epekto sa bagyo. Para sa rin sa mga darating na bagyo, saka ipalimpyo ba yung mga nakalawit na mga kable, patali, mga sanga, pabawasan. Samtang gibarugan sa Cebu City ang desisyon nga ipadayon ang klase sa mga tunghaan karong adlaw. Sanglit gibase nila kini sa rekomendasyon sa CCDRRMO. Wala suspension sir kayo maayo man ang kuha niya sakto sa to analysis gahapon ni Mayor nga layo pa kayo layo wa pagi kasulod. Sa lalawigan sa Sugbo adunay 17 ka mga LGU ang nisuspenso gyud sa klase sa mga tunghaan. Naglakip kini sa Talisay City, Minglanilla, Consolacion, Carcar City, City of Naga, Catmon, San Remigio ug Tabugon. Buot lang matod pang magkasiguro sa naasoy mga LGU nga luwas ang matinunan ug magtutudlo o galing adunay daw tay epekto nga dala sa Super Typhoon Mawar. Ilang sang gitanaw ang sitwasyon sa ilang area kay sila may nakibaw gyud. Especially katong na mga flood prone area o katong landslide prone area. Bisan og wa ideklarar ang blue alert status sa lalawigan sa Sugbo, hugot gihapon ang pagbantay sa PDRRMO ilabi na sa mga dapit nga peligro sa pagbaha o pagdahili sa yuta. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.